Dili? Dili ka, mura siya habol. Naging kaon may gala no sponsor itaw. Kaya basta Sabado, na-feel siguro ninyo, tingbitay dyan no, basta Biyernes na, basta estudyante ka, tingbitay dyan na may gala. Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa naging sa DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. So, hello, what's up sa inyo mga igala, no? So, it's Saturday morning mga igala, and mo pagipagmata na ko, and it's already, unsa naman itaw ng oras, alas 11 na sa buntag, diri mga igala, no? Alas 11 sa buntag, sa Sabado. So, it's Saturday mga igala, weekend, walay klase. So, mahitabo karon wala ko muli doon sa Northern Cebu, sa San Remeo, Cebu mga igala, kay ikapoy sa gitsad kong uli. So, ang mahitabo karon mga igala, tungod sa sige na kog lakaw recently, daghang kita gilakaw dito Malbo, North, South, Lakaw, short film, Katmon ug uban pa nga short kay eskwelahan nga problema nga atong giadto mahigala. Karon the day. So it's laing adlaw na sad mahigala no, siguro this is the time nga malimpyuhan siguro nako akong langop. Manata Rafi Tulfo ko anire. Rafi Tulfo time. Manatag YouTube diri may igala kay nakamata na sad gid ko. Then ang may tabuan ni karon lubat na sa tong cellphone, igalubat naman sa tong cellphone unya ta makalihok og laing trabaho may igala inana man jud ta. No? Inana jud ta. Tagsa na lang ang makatrabaho karon og kuan na kay cellphone niya napagi kay load. So may tabo karon may igala grabe jud kahugaw sa tong boarding house. So this is the day nga manglimpyo ta sa tong boarding house. So kuyogi ko ninyo dagan kay kog labunon diri dara. O animalism, oo. So ubay-ubay dyan na siya mahigala. So may tabo karon manglimpyo ko. So daghan gini siya abog dire dito, grabe dyan yung boarding house na mahigala kay busy kita sige taglakaw-lakaw. So nito po muragwa tagay Ginoo ko di mada mahigala. So manglimpyo ko karon. So yugi ko niyo kung pagpanglimpyo no. Ha? Limpak panglimpyo, gi-vlog, my God. It's so good. So here we go, tana. Giingon sa inyo may gala no, so dara ang ato ang kuan, laptop. So mananata diha og kanang edit sa ato ang vlog. Sa atong susunod nga vlog, i-post sa to, bagay gala ka tong calling prank na tugang mama. So anyway, maunam na siya upload sa kaninga vlog. So dara grabe yung guguta diri dapita mga igala natay mga old documents diri. Kato na yung mga test paper bitaw. Mga test paper nga akong gitaguan kay lagi na 0 na 3.0 tos math. So ako nang gitaguan mga igala akong gitun-an. Success at ato nga tayo may igala kay first semester to na to pag first year. Success at ta kay mura ka na napas ginato ang subject. Ginoo ko. Calculus ba siguro sa to ba. So dara mo happy 1K na pala. Tulimpyuhanan. So may tabo ni mang labas ako kuna. So sa ako manghinlo diri sa boarding house para balimpyo na ni siya diri kay so much more vlogs nga itong i-shoot diri. So dapat limpyo itong palibot no, para nindot ang good vibes sa tuwang environment mga degrees of Celsius ba. So ako na i-tour sa inyo no. So diri ra gid ay ta mag-shoot og videos. So this will be our backdraft sa atong videos mahigala. So diya na to gi-shoot atong nagkalain-lain og nagkadaiyang videos, especially sa katong video na to nga niabot na karon og 20k views. Daghang salamat sa ni-view no mahigala na to diha. Daghang salamat sa ni-view ano. So kani nga backdraft na to mahigala kay especially 1K na sad ta. Turong 1 dito sa ibaw na tagak na gabi kay mga bugoy kay biya atong mga kauban diri. So ato ning ilisan atong backdraft og more colors. So please comment down below ug unsa ang color mahigala no nga nindot na to i-backdraft diri. Kay ilisan na ta nitong backdraft. And atong lighting kay mupalit na sa tagring light para nindot ang atong quality.
kay murag na wa tagamay kadiyot no upload sa tong mga vlog kay tungod sa lagi ka sale our first cam. Grabe jud nako ka kuan na to nga time kay I have to sell my first cam kay dadyo tay gamitan. And paminaw na ko itamig nimag jud na ako sa mahigala, so mas importante gid sa gamitan sa kwarta. So I have to sell that kay mura to. But anyway, there are such things nga mga abot yun sa tuwa. Tara ko'y announcement about ana kay naay bagong balita nga naabot sa tuwa og nindot nga balita since we already got 1,000 subscribers. Then sponsor ako rin ang imo special vlog niya may gala no, ako rin niyang i-post. So tara maglaban na siguro kuno kay murag daghan na kay kung natabi kay inyo. So dara ko uniform lansahon niya ko na unya may gala kay kun okay na yan uyugi ko niyo pagpasinaw sa botones kay nindot kayo ang atong uniform ug sinaw og botones dili sinaw ang agta. Here we go, maglaban na ta. Ikaw mang nahinlot. Turu. Ay mo kabalaka sa to kanang mic quality may gala no kay ang internal mic ni sa to ang camera nga to gigamit karon. So wala tay external mic kay nahalin gid sa Apple may biyaan sa taniya. But anyway, nag-order na ko sa Shopee og external mic para sa mo nindot atong audio quality sa ato ang pagtapi. Pap. Buga dyan mga igala no. So muna akong notes no, gikan pag first year second sem. So nadiritanan. Ay. So di mo gani ilabay gud may igala kay gamitan ni puhon. So ato lang yan ning lipyuhan. Ato sa isita side. Anam na natong paggawas ang uban. So tuan na sila sa gawas dito. So may tabuan niya mga natubang kasi electric fan niya di mabati ang tingog. So may tabuan ni may gala. So mo padayon sa ko diri palimpyo kay abog kayo ako sa ning taguan ng atong camera kay itaw maabugan itaw ang lensa ni dili na maklaro. So padayon tag palimpyo diri. So update ta mo unya may gala sa to pagpalimpyo, ug unsa ni siya ka nice. My God, unsa ka nice, bro, unsa ka daka ang gilimpyuhan. Sorry. Umuna to mga igala no, nahuman na jud ta. Inimata na to mo sa kauban diri nga lata og ilong. Upay pagmata niya may gala niya, nilipada siya kasa na siya magkakautro. Kiwa na dyan may kwarta diri. Idala dyan diri basta sa bando. Tigbitay dyan may gala no. Ting final countdown. May tabuan ni may gala na human na dyan na to. And that was the kuha na to vlog sa dato karon. So dara diri ako rong ibutangan og kanang alay mga gala. Ibutangan ako kurtina di may gala no kay ang abog man jud nagikan dito sa karsada. Munod ari sa boarding house, so more maghibo o kanang hugaw diri sa atong mga gadget. Labi na sa tulapta may gala manood sa keyboard, may buong lang tang anong lag kaayo mo dito. Kang ilaw katamnan na kamote kay puros na lapok kay tungod sa abog nga nanood. So diha limpyo na kina diha napita. Yes. Limpyo na na. So ang atong 1K diri may gala gikan kanjini ato nang gibutang niya. Atong certificates na diha mga chuy-chuy nga certificate. Then ang mga patutoy nga tao diri sa boarding house mga way kwarta na diha. Pero ta may gala no, so ang backdraft na to kay ato ni palitan sa Shopee may gala kay ato ni siyang ilisan para nice siya tag background.
And para sa tong uban pa nga moabot nga vlog ato ni siyang ilisan o ganang background nga lighter color siguro or blue or sky blue or anything lindot sa inyong pananaw. TikTok eh po. Bay. Ah. Ay katong TikTok ba? May TikTok nga kanang background. No. Naka mo ba? Binil. Dili ka mura siya habol. Pura ganyan. TikTok? May TikTok mo word? Eh, patch. Sige, suwayan na may gala, no? TikTok, no? TikToker sa gidayta ni. Suwayan na diri ato na ibutang diri. And murag na human na jud da. Maglaba ako og tiwas may gala kay ako labunon ako nang humulan dito kay naligo pas boy choki. So limpyo sa ko diri wasan ako gitiwas kay lagi naligo pa in taon ng Kabaw kay Witching ko dire oh. Pesos. Sana may So that was our vlog for this moment mga may 5 pesos centavos dito. Naginikaon may gala no sponsor itaw. Kay basta Sabado na feel siguro ninyo tingbitay jud no basta Biyernes na basta estudyante ka tingbitay na may gala. So naitabo karon pwerte na mong ginastuhay diri recent days. Sige lang may gasto kung nadugay wa may kamatngon nga mo pitaka wala di mga son. Ya pagabot sa Sabado dara na luspad na kiway kaon. Ay pagpres mo. Palitin lagi di bol. So that was our vlog for this moment may gala no so malabas ako niya siya mangita siya kaon kaya kuha pa mo kung gutom niya pa dadam ko taon niya so abot lang asa nang nagpadance ko So that was our vlog for this moment may gala daghang salamat sa nabot sa diri sa part sa vlog. This is B-Boy Bugoy Degya po may gala no. Please subscribe, click notification bell para madaghan natang may gala, para madaghan na mo makakita o maka-view sa itong mga videos may klaro kung matag o kalingaw. Kalipay ug matag og idea sa inyo. Siyempre atid gyapon niyo sa inyo sa DJ may pagtisoy. B-Boy Bugoy Degya po may gala og si Boy Buang na diha sa Loyo. Dira okay ra kay na siya kay mo pay pagmataan nga gikan pa niya sa Costa Rica. Daghang salamat. Bye-bye.